Mga kapanyawan, anya na ang Hugyawan sa Set Panyawan. Tuluman ang maghahatag og impormasyon, mga giya ug mga dugang kasayuran alang mamahimo kitang himsog ug luwas sa mga balatian. Hugyawan sa Set Panyawan. Ug karon, anya na ang atong mga kapartners maayong panglawas, Sir Rick B ug Sir John, alang sa Hugyawan sa Set Panyawan. Hello mga kapanyawan, sa kamayang adlaw kaninyong tanan, welcome again sa atong pagpanaguban na nanapod kining atong 10 minutos nga tulumanong hatod kanatos maayong kabubuton sa SED Marketing. Ang tighimo sa atong mga produktong herbal nga tinuod gayud nga dunay pagtabang sa atong mga kalawasan. And of course, ang atoang mga produkto napamatud-an nga 100% herbal, why side effects, why overdose ug ang tuyog tumong nini mao lamang ang pagtabang sa mas maayo natong kalawasan. Ang ato ang SED Panyawan Plus Mangustin, ang kapsula nga dunay gahom sa mangustin, luyang dilaw ug usab sa panyawan herb. And of course, aduna pud kita SED Panyawan with garlic, ang kapsula nga dunay gahom sa ahos, banaba ug panyawan. And of course, ang ato ang SED Kogon, dili po nato hikalimtan, ang ato ang kapsula nga dunay gahom sa Kogon plant, aduna pud kini siya banaba ug usab makabuhay kun panyawan herb. And of course, ang atong haplas, dili kalimtan, ang SED Panyawan o SED Liniment Oil. And of course, ang ato ang kape, ang SED Panyawan Coffee Mix. And sama sa naandan, aniagapon kining atong partner sa atong health nga maghatag og pagsulbad sa mga problema nato sa kalawasan, paghubad sa mga klase-klaseng mga balatian, si Sir John. Sir John, usa ka maayong adlaw diha kanimo. Yes, may adlaw nimo na si Rick, no? So, og sa tanan nato mga tipaminaw kung sa kamata na. Sa tanang mga kaigsunan nato karon nga nagapaminaw ang atong topic karong karong mga ato ang hugyawan, mao kining atong bahin sa ginatawag natong insulin resistance, no? Usa ka metabolic nga kondisyon diin ang selula sa atong lawas dili na mutubag o mutarong sa insulin, no? Dili na mutubag, dili na siya mudawat sa insulin og dili makasuyop og glucose ang ato ang lawas gikan sa ato ang mga dugo, gumikan kay mo lagi nataas kita og insulin. Sir John, paghisgutan nato today, no, ang kasagara nga mga kondisyon sa mga kaigsuonan nato nga adunay ginatawag nga taas nga sugar level. Karon nga daw paghisgutan nato kining ginatawag natong tambok sa tiyan, ilabi na kung dako kita og hawak, no? Timailhan pud kini siya, Sir John, no, nga para sa mga sa itong mga kaigsunan, para sa mga kababainhan, no, nga diin ang ilahang mga waistline moabot ng 35 pataas, no? I mean 35 inches. Sa mga kalalakihan no, sa mga 40 inches, no? Ang tambok ba sa tiyan, Sir John, nagpamatuod nga adunay diabetes ang usa ka tawo, kay sama sa akong naibaluan na mong uban gud nga gagmay og mga kamot og tiil og mga paa, no? Meaning to say, nipis ang ilahang baga ngadto silang mga kamot, sa ilang mga paa ngadto silang mga tiil. Pero aduna sila dagko nga mga tiyan, no? Is it a sign nga ang usa ka tawo adunay diabetes o nganong may inana man? So may nganong dako magtiyan, no? Ang mga kaisunan natong diabetes. So say kalabutan niini sa ginatawag natong insulin resistance. Go ahead, Sir John. Kana Sir Rick, no? Duha ka punto. Una, pag once nga ang tao gani adunay dako nga hawak, no? So kung tanaw to ng tao, dingin siya kung sa babae pa 35 inches, no? Kung yung kaganiyan ni Sir Rick, 35 inches more, no? And sa kung sa lalaki 40 inches more. If inana gani kadako ang muhang waistline, at risk ka sa ginatawag natong insulin resistance. Ang insulin resistance, gibalik na to, no? At para masabtan sa mga tigminaw, usa ni siya ka requisitos aron nga matawag nato nga adunay pagsaka sa blood glucose level sa lawas. Ang blood glucose level, mga kaigsunan, no, is requisite na siya para din na sinatawag natong diabetes mellitus. So ang diabetes mellitus, number 1 siya, no, nga sakit, no, maubad sila sa cardiovascular diseases, no, na makapatay din sa Pilipinas. Kana, no, ang pag once mo dako gani ang imong hawak, meaning dako ang abdomen, dako ang visceral fats. Ang visceral fats na tinatawag is itong mga tambok na naa sa sulod sa itong mga organo. Dili lang itong tambok na nasa tiyan, makita na ito lalong sa panit, no, mga postisyo. Ang pinakadlok din na is katong mismong imong mga organo. Ang imong mga organs kay natabunan sa tambok. Pag once na gani nakatabunan sa tambok, no, aduna tay dakong deposit sa fats, no, aduna tay dakong deposit sa energy. And if ever nana, no, meaning
ang atong blood sugar di ay taas kaayo no. Kay tungod ang atong insulin nagasigig hipos no. Una siya ang ginatawag natong nga pagwal kay puno na tong atay sa storage, diha niya ginastore sa ato ang mga panit no, ilalo sa ato ang mga unod. No, so kana ang ginatawag na mga visceral fats which is very dangerous para sa mga tao. Isa pa ka una-una sa rin ko itong ikaduhang punto nimo kaganina, usahay ang Pilipino manggod magsigita og tan-aw nga kanaka ng mga tambok lang ang dali ra ma-diabetes no. Kung sa tinuod lang gyud sir dito aduna tay ginatawag na kanang sana ganing payat nga tawo nga gani kung minuta payat dili na siya high blood ron, dili na siya diabetes ron ana. So inana no. Pero wala na to kitan-aw tong uban pang mga laing mga sinyalis basin di ay nga aduna na siya insulin resistance. Sa usapon sa mga puntong ginalantaw na to mga higalag igsuon, sama sa gikaingon ni Sir John, dili tanang niwang himsog no. Di po tanang tambok ayo himsog. Meaning to say labi na kung kanira bang diabetes Sir John, kay una wala kay makita nga mga immediate nga mga simptomas. Muna ang uban nagakumpiyansa kay matud pa nila. Awa mo po ko'y bation po basta kabalo ko taas kong sugar pero wala ko'y bation no. Dili ko kanang sitaw na wala ko'y mga sakit mga ma-feel ba. Unlike sa for example kanang high blood ron kay or high blood nga tao kay magsakit ang tangkugo, ngina bitaw medyo malipong, ngina sa taas nga sugar wala mo kay bation pero deep inside sa imong kagalingon hinay-hinay na guba sa tuang ginatawag nga sugar ang ato ang mga kidneys o guban pang mga importante nga mga organs nato sa atong lawas. Munang dili magakumpiyansa matud pa lang nila Sir John kung panalitan ikaw no na naka sa 40 anyos pataas mo pababae man kag mapalalaki importante gigayo na kay yearly kanang ginatawag natong check up ba para constantly makahibalo ta kung pilay ato ang sugar level o guban pang mga importante na itong mahibalon sa atong lawas ang ato ang uric ang ato ang blood pressure o guban pa para ma-address kay ang ato among tuyo sa kalibutan kay balo na magita no nga mulungtad tag dugay-dugay para mas makaserbisyo pata sa atong labang makagagahom. Ang uban manggod mga igsuon nga dili wala lang ba dili naga take care silang kagalingon nga bisag nagani koy kailang teacher nga kabulutan nga diabetic siya taas siya iyahang ginatawag nga sugar level pero constant lang gyapon no murag gyapon wala kay wala mong siya gibati no pero pag sir no kaning kuan sir no kana ganing usay kanang pagpayat ka na kay prejudice no pero wala ganing wala lang siya pasantod sa wala kay bation diya pa ka magpa-check up so di ba kana ka dagan pa mabuhat dili pa nimo mabati mga sakit dili pagkahangakon pero pag tingala ka pag abot nimo sa ospital doktor patay mag annual check up ka diyan na dayon sugar anak ba anak sunay na naka misconception. Monang lamig yung kay batasanon pag inom ang Sed Panyawan Plus Mangustin na Sir John no kay ang Sed Panyawan Plus na pamatud-an kini siya nga aduna kini siya pagtaas sa pagtabang sa mga nagtaas nga sugar level. Ang ato amang mangustin ug kining inubanan sa ato ang panyawan nga tanong kay kabalo man ta kaning panyawan sa mga kaning mapait nga klase nga herbal na pamatud-an nga maayo kay ni nga para sa pagtabang no sa pagkontrolar sa sugar level nato sa lawas. Monang nindutan kay batasanon pag inom Sir John ang ato ang Sed Panyawan Plus Mangustin ang kapsula sa Sed Marketing nga dunay gahom sa mangustin sa panyawan ug usab sa luyang dilaw. May kay pagkapare sa ni Sir John kay makatabang yung kini siya para sa mga kaigsunan natong diabetiko. And hinauton ta nga kini atong mga listeners karon no sama sa naanda na napud gyapon nakatulan sa ato ang programa karon. Sir John, salamat kaayo sa kaigayunan. Yes, salamat kay Sir no padayon pag-effort sila sa pagsubaybay nato. Sa ato mga kaigsunan dia karon nga dunay pa mga ginapanghambin nga mga problema sa lawas ti kanunay nga dunay pagtabang nga mga produktong herbal sa Sed Marketing gumikan kay sa Sed Marketing ang tuyog tumong pagtabang lamang sa mas maayong kalawasan. Inyong nabati ang tulumanong hugyawan sa Sed Panyawan. Tulumanong naghahatag og impormasyon, mga giya ug mga dugang kasayuran alang mamahimo kitang himsog ug luwas sa mga balatian gamit ang mga produktong herbal sa Sed Marketing. Ang Sed Panyawan Plus Mangustin, Sed Panyawan with Garlic, Sed Kogon Herbal Capsule, Sed Liniment Oil, Sed Panyawan Coffee Mix, ug ang mga sabon nga Sed Celebrity Beauty Soap ug Sed Celebrity Kojic Soap. Hugyawan sa Sed Panyawan. At ang nilang gyapon kini nga tulumanon sa sunod nga higayon. Daghang salamat sa inyong paglantaw.